Uban sa tibuok nasod nga nagsaulog sa adlaw sa mga kasing-kasing, usa ka Valentine Special Bloodletting Activity ang gipahigayon sa BJMP Regional Office 7 ubos sa pagdumala ni Jail Chief Superintendent Neil R. Avisado, Regional Director of the Jail Bureau. Sama sa nangaging katuigan, ang BJMP nakig-alayon sa Vicente Soto Blood Services Unit alang sa malampusong katumanan sa maong kalihukan nga gipasiugdahan sa Health Service Division sa BJMP Region 7. Ang mga personahe dili lang sa rehiyonal nga buhatan kung dili lakip na sa nagkalaylaing jail facility sa rehiyon ang miapil sa nasangpit nga bloodletting activity. Ug sama sa naandang protocol, mipaubos usab ang mga donors og interviews ug screening aron masigurado nga luwas ang dugo nga makolekta. Pangarap mo'y wag kang matakot, ituloy pag-alabing mo gaya ng apoy, damdaming nangangarap, sige tuloy, magtiwala kang posible ang lahat, basta tuloy, tuloy, tuloy. Sa laing bahin, ang BJMP Region 7 nagtumong sa pagpasiugda sa akamguhan sa importansya sa dugo ug pagpadasig sa regular nga donasyon sa dugo aron maluwas ang mga kinabuhi ug masiguro nga ang dugo dali nga makuha sa mga nanginahanglan niini. This St. Valentine's Day, let us celebrate by giving blood. Subok sa pag-abot. Kini si J.O.1 Chavez para sa Rehiyon 7 karon. Changing lives. Building a safer nation.